Nagpanon nga to sa Mandaus de Police Office ang manahimong biktima sa glugan. Lakip na ang mga representante sa mga bangko. Positibong gitudlo ang dinakpan nga si Lunalyn de Pedro. Si Chona Carion sa report. Sukad kaghapong adlaw hangtod kaganihang buntag miabot na sa 5 ka mga biktima ni Lunalyn de Pedro ang midangop sa Investigation and Detective Management Division sa Mandawi City Police Office. Lakip na niini ang duha ka mga representante sa mga bangko sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi. Positibo nilang giila si de Pedro nga mo'y namiktima kanila samtang nag-withdraw sa ilang ATM machine. Modus sa suspek nga mo target og ATM machine ug magpakaron ingnon nga mutabang sa pag-withdraw ilabi na sa mga tiguang. Pangayuon niya ang pin sa card sa iyang biktimahon ug siya na ang mo-withdraw apan butangan di niya og glue ang ATM cards. Lakip na ang keypad aron mo pilit ug kay dili na maluwa pagbalik ang card iyang ingnon ang biktima nga moreklamo sa bangko. Apan kay iyahan ang gi-memorize ang pin iyang i-eject ang card sa machine ug dayon niyang withdraw sa kwarta sa biktima. Sa mga nang reklamo moabot og 60,000 pesos ang ma-withdraw ni de Pedro. Ang ingon dayon siya nga nakasulay na ko inaani nga kuan nga situation ang gibuhat na nako ibalik nako og kanang ang pin, ibalik nako og pindot ang pin until nga siya mismo makakita na siya sa unsay naa sa mga unsay pin number, so matiman-an na niya unya sa pagbuhat og sa pagpindot sa pin wala lang gihapoy mo gawas na cash. So ang iyang i-advise ko no is ato sa customer service. Nasayran usab sa kapulisan nga adunay pending warrant of arrest si de Pedro sa Iloilo City gumikan sa susamang modus. Ug kay ilado na ang iyang pangalan sa Region 6 dito na sab siya sa Dumaguete City na miktima. Gani nakabiktima usab siya dinhi sa Minglanilla, Talisay City, Cebu City ug Mandawi City. For Cebu cited siya and naana sa siya mga nabiktima sad pod nakita sa atong mga CCTVs sa mga bangko. 3 months ago up to karon ang iyang mga sagunso na mga pagkuan ni withdraw. Si Lunalyn de Pedro mag-atubang og kasong malicious mischief ug kalapasan sa Republic Act 8484 o paggamit og device nga dili iya alang sa fraudulent acts. Giangkon ni de Pedro nga 5 ka tuig na siya niining modus apan mihimakak nga sakop siya sa sindikato. Padayong awhag sa kapulisan nga dili gyud ihatag ang PIN number sa ATM card ngadto sa mga tawo nga dili ninyo kaila o masaligan aron dili mabiktima. Chona Carion, Balitang Bisdak.